Di na unya maglisod pagpangita og mapalit nga similyang bangus ang mga nagbuhi og bangus sulod sa probinsya sa Zamboanga del Norte. Kini human opisyal nga gibuksan ang bagong hatchery facility sulod sa tulunghaan sa Dipolog School of Fisheries. Ang bagong pasilidad kaya makasuplay sa 10 ka milyon nga similya matag bulan. We hope we can come up with a more unified approach that is science-based. It is worth noting that other stakeholders are ready to collaborate. As mentioned, aside from DOST and Dipolog School of Fisheries, other partners are actively collaborating, like the LGU Dapitan City for the loan of some 50 matured bangus breeders and the community of bangus fish cage operators in Dapitan and Sibutan Municipality who are manifesting their strong intent to source their fry and fingerling requirements from this project. Sa pagkakaron, kinahanglan pa nga mobiyahe sa laing mga lugar ang mga bangos breeders dinhi sa probinsya sa Zamboanga del Norte kay walay kapasidad ang mga local breeders nga makatubag sa panginahanglanon sa similya sa bangus. And we are hoping that few years from now, that 5,000 to 8,000, 5 million to 8 million pieces of bangus fry and fingerlings that came from General Santos City, wala na yun. Dito na yan galing. This endeavor is expected not only to achieve food security, but otherwise food resiliency in the province of Zamboanga del Norte. Rest assured that the province of Zamboanga del Norte is here for a collective effort of the various national and local agency for a better Zanorte. Sumala ni Lucenio Lanyuhan, ang school administrator sa Dipolog School of Fisheries, nga ang pondo sa proyekto gikan sa duha ka mga ahensya sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga mikabat sa kantidad nga 6.2 million pesos o 1.8 million pesos sab ang gihatag gikan sa Department of Science and Technology. Ang probinsya sa Zamboanga del Norte hinay-hinay nga nailhan karon isip producer og bangus sa Zamboanga Peninsula. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.